Kap, tamang kap. Kap, kuya ni mong lansar tag kapitan oy. Kap. Gani nga Grabe, si kinamang kap. Gani ata si kinamang kap. Ito kung boy sipat naman sa. Patabang unta ko. Limpyo ning motor kay mang chicks ko ma. Pa, misan ko ni. Pilit ra ta kani chicks ba? Ako tawag ko ni. Teng. Oh, boss, sudah bagus. Oh, ang aaram di ka dilha day. Oh, dali ka ba boss? Antrapo. Okay. Kuan lingko dia eh. Kuha ko yung motor. Dai, na boss eh. Lingko ni. Lagi. Bukta po. Ay, Lingko dia. Mau pa ko na ko. Lagi. Kupas mo. Oy. Lingko dia. Buwatan ron kay. Eh mga amang ro, kwarta ron. Okay, mana ni? Tuloy na ko. Kuha dia. Kita ni kag kuan. Napo ka kartong pulapo. Ah, Hindi ka malanda. Remember bili kalipay ra ko lagi boss. Check ko. Oo, ba? Kan na okay kayo. Oy ganako. Oh, Pero makuha. kada. Di mo ko. Di mo ka naglaagay. Yan silingan oy. Bisita ka chicks mo no. Ay, sus. Hapit na. Eh, Kapit no? ano pala simple mo Ito chicks mo bayot ba? Oo, nagbayad din. Hindi ko na nagbayad eh. Ano man? Magbubog na sa ko anak. Chicks ko ni mo eh. Oh, hindi ko anak ganahan. Yes, pamati ron eh. Ang ukap. Ang atong kuan ron, ato ta mangupan niya sunahan. Kaya ang akong plano na ko ha. Oh, ano ukap? Ato ta sunahan mangamang ko. Silbi mangamang ko, silbi tigumo na ko mga tao para ari na kong buto tanan. Maayo ginakap. Maayo ginakap. Ato ta sunahan kay kamango na tong mga tao. Hmm. Kay kung ato na maangko ng tao tanan, silbi daog na ko. Oh, silbi, sab din niya ako pagkakapitan day. Saya nga spurma na ko di ko magkapitan na ni. Wala Lima na. ato ta sunahan. Oh, may nakap jalo ng balay kap. Kamang Po na mo ka oras diri wa mo ngamang. At katug lang wala la eh. Kapuwa sa naniya eh. Ayaw di ma. Pag yun. Pero pa mo gawin yung lansar yung barangaya. Pero mo nangamang politiko. Ako tuwa-tuwa na ko kaya kasi naaron. Ako rin magkwarta. Gusto man na. Hubog na. Ako tuwat lang dito. kuya ni mong lansar tag kapitan oy. Ini nga Grabe, si kinamang kap. Gani ata si kinamang kap pero to asa dapat ang balay diri kap? Sus, ang balay, to ba Diyos unahan? Grabe kinamangay yun ani. Bukan ka rohan so. Sus, sa sige kinamang, kalibangon na lang ko. Ako no. Sus, mangutana lang taring batanon diri kini naglingkod nga batanon. Mangutana ta kay buwasa na pita mga balay nga kanang tapog yun nga balay ba? Sige, padayon ta sa tong kamang. May kanay batan ang kap. Kamang kap. Kamang gikap kay. Hoy, ito. Bantay. Nang saray bang nakatas. Lagi to nahan. Ngamang to patulog diri. Kailan nga taga to? Ito mra pintas to ata dito. Ito git. Abot ro no? Ay, ang kadua ko dito makati ko. Ano lang tayo? Uy. Ito bay. Kapitan na din day. Dong, may gabi ini mo dong. Grabe kinamangay na mo dong eh. Gikan pa sa unahan dong. Dahil ako na nagtapog din yung balaya diri dong. Oh, kurti. Ano niya mong lansar? Ya, sabay kay kayuhan ya. Sus, natinuntos ang atang na ko eh. Hindi magbahay. Natinuntos ang laki. Ang babae tag 1,000. Ay, sama na lakan si manang babae. Pero nindot man tong babae kay pwede naman itong ko'y panty kamangon ba? Uy, klaro yung kapitana gid. Kurta ba? Rumaom na akong kuhan ko kay parang dyan mo daog dyan ko ba? Naong nimo. Kutog sa akong mabuhat. Ako dyan Lagi ang kwarta mo. Silbi. Oo, uy. Pagi pa kayo rin mo. Atap. Atap na lang ko kap. Sus, mo na rin. Sus! Grabe ni. Dali na yun. Nilibo eh. Wala yung bukta ron. Palingan do kap. Morning Ay kalian tinyo maabot ka pa. Upog mo lang yung kapitana lang yung morning. Wala problema pagkakapitan. Kanina pita, Dre. Kung ako makapitan. Himuan ko ni simple. Kap, kung pagkibalay nga to. O sige, padayon ni nga to kay. Oh, ito ang tambot to. Salamat eh.
Unsa? Kita nagpatira sa daning nakap. Ato nga kap. Nya kay bro. Kuan pa kay akong kamuta hugaw ba? Nado lang lang. Ano ba? Gaya mi dong. Tingin sa kap. Hindi ayo ko kita mo sa. Ibarta na ni. Kung tag 1,000 ni, 500 sa. Wala ni. Oh, lagi piskot. Saan? Thank you. Klaro, tanong ito ayo eh. Puro na. Ay. Biyaan na ko ni Pansoy ay. Wa pa di ko balik diri. Bukan ng kuana eh. Ang amo. Nagdaan mo na ko diri kapit ko buntang ning kuana. Wagi ayo ning kuana. Naatoy kamang diri pero wagi ako kakwarta. Ma'am, kakwarta ba ko unig? Tagaan ba ko unig? Sugatos wa. Wa magay dol ako. Kanarong urasa, buntang hapit.